Yo, what's up mga bitokon? Welcome sa lang edisyon sa atong Kagawad Vlog. Kini si Konsehal Bernie Bitok Esparsya. Gikan mi nagkuan ka ng si tawagan ni sa Chinese New Year gikan City Hall. Tanagutom man ko. So munang niyong kong moadto ko sa Kugon Market. Moadto ko sa Kugon Market kay ang katong mga alakart dito giplastar na sila sa lahi nga area. So ato silang bisitaan, tanaw na to karon kung okay ba lang plastar, okay ba mas lami ba mukaon, dili na ba daghan traffic ana, tapos dugi-dugi na sa wala ka alakart, no? So laglago na to ni Oga, ganan pag ni kay uban ako akong amigo nga dagay nag-ingon nga ako doon isang twin brother. Akong amigong architect si Architect Franklin Insik sa plot, okay? So, uban iyang pamilya. So actually, yung ko nga librehon ta ka Brad kay butante man eh. So ako siyang librehon pero sa Kugon na ako sa dalon para di kay ko dako gasto. So karon nga vlog medyo palaway ni siya kay adto ta sa Kugon Public Market sa alakart dito. Tanaw na to kung okay ba mukaon dito, hinlo ba, safety ra ba, di ba crowded, talabi na karon kay Friday night ra ba. Okay? Let's go. Welcome to Barangay 28. Nara kong amigo. Ipelailan ako akong half brother. Pero lahi may ginikanan na niya. Architect. Nara nakita na. Ayos ka Brad. Mangaon mi do. Kuan mo ni siya kanang muni siya ang night cafe nga gibalhin na dring dapita. Ato sa ning suroy na to tanan dito tapos balik din ta. Dito no. Malay suwatay po. Ano to yan? Rice. Dami. So gi-close nila ni mo ni siya nga dalan nga padulong sumpay sa Usminya. Okay. Hello. Oh, nado yun. May puso sa ganit sa ta. Ding Dong Chicken. Hello, gabi. Ganit sa niya. Ay, guwapa kay si ma'am. Muna dapat amo bantay guwapa. Ay, ma'am. Ay, kalami kay. Uy, Brad, tambal sa kon, Brad. Tambal sa kuan mo. Oh. Ay, chorizo. Laos sa medita, balik lang din naman. Balik mo sir ha. Kapula sa ilang mga aping delikado. Kami, wag yung misalaan eh, yun. Wag yung misalaan eh. Nakakita mi dito ko ano? Tambal ba tambal? Tambal sa kugo. Tambal sa tangkugo. Pero yung pwede dito dagan nila. Sumangil din ma. Sumangil din ma. Wapo dito kay dagan. Hello. Gabi. Hello. Gabi. So, at least wapo diri kay nakuha na yun. Well, mga gabi. Yun. Malas letay. Patay mo na yung mga pangitan. Patay. Ay, gusto mo gumay, no? Ay, gabi ninyo da. Unay tilapia. Okay, pa ba? May tilapia ba? Support ka, brad, sa wapo kay gamit ang animal, no? Ayan. So, gibalin gini sila. Indian pork, bisan ka ba? Sarap. Baka may naglasong. Sular maanyang gabi eh. Boss, ang gabi nila, boss. Ang gabi. Ano pa yung table dere? Bibo na gire-dire, oh.
Diri nga pa na. So mo ni video na dayon no. So gi-close yun isa diri. Okay, fights. Uy, kalami sa ano. Niya pa, tambal ka mo. Chicken skin. Tambal ka po. Uy, lami ka sa. Lami lagi ning barbecue. Backbones oh. Lami sa backbones. Ha? Backbones. Si backbones. Likod sa manok, sir. Kalikot sa manok. Lisod sa backbones, alang at tubangan, backbones galing. So likod yun lang. Uy, wapa kaya po ng tigbantay. Pagwapahay nun yung bantay lagi. So muna ni, so whole street ipasara. So balik na ta. Dito ta. Ta mag-decide ta tubang gyud sa itong mga asawa. Dito ta sa atong naigwapa dito. Dito ta. Nahamag to na. Kapit. Kapinan. Kapinan lang ka na, sir. Oh, napa-istorya nga na. Kagawad. Guwapo diri ba kung magigapag sa diri ba? Okay. Kung wala pa mo nakabisita diri, naala diri sila tanan. Hawan pa. Talapa tanan. Panguntahan na ron, affected ba ni sila sa wala man din ni Bombay ang kuhan, so dapat dili affected sa presyo. Dapat dili sila affected sa presyo kaya wala man sila Bombay. Ay dili ang gasolina bay. Diloy. Kinahaplasan man ang gasolina. Ang uling. Ang uling. Ang uling. Oh, domino effect ya po na bisa mo ka nga mahal man karon ng Bombay sir, may Bombay sa ang sausawan may Bombay. Nay Bombay. Siyempre sa mga ingani nga alakad, medyo lahi lugar ang dating kung medyo dagan no. Ang tami o katong Nado sila hapkok nga isda ang ulo, luto na ang iko gilaw pa. naradar. Biwan. Madam, oy mga boss. O tanawa, miski mga pulis diri na pod, kabalo kung anong diri mo ni pili no. Kay pula kay glips ang nagbantay. Nago palagi. Ma'am, di ba siyan yun na mo ma'am ang nagbantay ma'am? Lagi-lagi. So mas pula ang lips ang nagbantay diri ma'am. Kung ni-decide yun may atubangan sa mo mga asawa, naman no'y consent sa among asawa. Diri lang yung mga kaon. Dumi kayo. Dancer na. Basta na lang gi-consent sa asawa mo, magi problema. Wa sila yatay. Ano kani? Problema na bay baka mo pa. Tara, sir. Madam, problema na pa may malingkuran, madam. Naoy! Oh, naadaw nga. Pwede ka na hanap. Karaw, sa kakarong isda. So kani wala na mga kani gikan may nagkuhan, nag Chinese New Year breakfast sa City Hall. O mo niya mga lion dancers ug mga dragon no. Busog na day bantog ra. Kita ra day yung mga gutom na. Kani may lami mayo? Oo. Yunod ka? Madam oh. Ilaila na madam ha? Ayon sa 260. Ko nakita ra gud mi dali. Sige. lain na, Tanaan madam. tawag number sa. Okay ra di o iko yo. Tag number. Mo na mong textan nimo ma'am para tawagan. Lahi sa mga number. Ingon mo sa nga mga tagong number sa lamisa day binaw sa cellphone. Maawayan tani. So na sila palibre sa bao. Muna siya akong architect. Galaw-gaw po niya siya inong nga moro mig pareha daw mig dagway. Moro mig magsuon. O ba po mi sa Lions Club. So muna kung matanaw mo, familiar ni siya. O ba niyang pamilya? So tulo po niya ha. Pero pareha dito no, medyo na advance na masyado kagamay. Adili gyapon ay. Pareha mi tulo po na akong anak, duha ka laki. Ang youngest babae, gwapa kaya babae. Girl. Si Hai. Gwapa kayo ba? Gwapa kayo naman. Ayun na isultihan ang tapping na manguyab kayo maglagot din eh. 30. Wala, bantay ka imo gani. Sugod-sugod na, 9 years old. In fairness, lami ang sabaw. Nailamas. Ambot lang ko nabay Bombay. May video kasi naman sa imo ha. In fairness, naitambo.
Wala gitipid. Na iban mga sabaw nga kuan luya ang naa. So sa labat ang resulta pero kani sabaw gyud. Ato sa ilaw. Igo pa schedule to. Sige, sige. Sige sir, sige tanawa, tanawa. Sila. Ayun. Ay. Kabunus eh. Kamera kay active mo. Muna din na sa magdala kay kung restaurant pa ang bayad. Ang bayad sa dala. Ugon Ako kay muuban ka o konsihal ka ako kay konsihal di mo bayad. Kung wala ka balo, ako sa gidala sa kugon na diya para di kita kong gasto ba. Finale na akong kaon may gala na pingis ko. Di man mo kaon o kasing-kasing niya akong asawa. Grade 10 out grade 4. Ang pingin daw niya ganito sa ginawa. Ang ikadua. Ang pan first year na sino. Mo na ilami kayo. O tanawa o. Tama na. Lami kayo. Ay, wala. Dora din. Ang nakalami dire kay kung di ni mo marot ang puso, pwede uli. Oh, yun. Aray, tissue Pisob din kami. Be. Ay tissue. Kung wala ka na lang imong labakara. Ah, kalami. Katulgo na rin tani. Pero dili pa nimo ang night cafe, ah. Dili pa nimo. Napay laing meeting para sa night cafe gud. Di pa nimo. Kani sa Kugon area lang ni nga mga a la carte para dito nga part luag na, diri na sila tanan. Kano sa kana abrihan ng kuan dia ba? Boulevard ba? I think burag by February. Wapo kay bay. Mapo kayo. Wapo ni kay di lang gitara na bayulin. Kulba diri bay ang entertainer bay bayulin bay. Wala daw ilang singa kay ni sakit nagdaot ang ipon. Iyo sino? Take me home to a place I belong, West Virginia. Come to mama, take me home, country road. Yata na nimo tong envelope. Ah, na envelope di ay dayon. West Virginia, come to mama, take me home. Saan sa isa? Sinulok dyan. Yan. Thank you. Thank you. Ang envelope natag na. Ato ang envelope. Kuha na ako siya ang ano. Salamat. Soras kolektor. 50,000 to, 50,000. Well sila niya ba? Yung 50,000 yata. 150 rin malaki ni. Ma'am, thank you ma'am. Salamat, salamat. Sir, thank you, sir. Kasi pangalan galing ano ma'am? Dalyugo Junior. Sir Bernie. Chicken a la carte, the finest a la carte Sir in Bernard. Cagayan de Galugo Junior. Ang papa niya ma'am, senior. So kung sa lagi madli pa para lagi mo istorya ba? Salamat. Salamat, sir. Oy, thank you. Okay, sige. Sabaw, ang sabaw, naran sabaw. Sabaw, sir. Naran sabaw. Thank you, sarap ng sabaw. Salamat, salamat. Ngano pag a la carte, kaya di ta mo tagog tip. pag karinderya magbili lagi tag tip. Pag a la carte wala tip. Putay, tagbutan di datog tip kay ito. Birnes karon. Dagan salamat kang Insik. Ha? Bira. Ang Salamat iya- sa panihapon, kagawad. Ako ra ang First lady. gilink na ako. Ako sa gilibre kay butante man ni siya. Pero ako sang gilipat nga sa Kugon ra kay barato ra ko.
Dili sa restaurant. Kaman. Sabi niya, kaman ka. Very good. Ay mga butante oh. Boss, may gabi. Oh, kuya, hindi ka mag-parking dito. Oh, nakapark na rin ko dito. Ikaw ang mga nakapark. Ako dito. Ah, okay, Dira.